Anya laki din! Dilben, anak ko, matayaksan. Anyakat ni nanang ganaya. Saan ka pa yamatay? Ay, mariknak nga rudan na matayakaon. Ipospon mo pa lang ti panakatay mo, ta mapanak agpalingkay. Anya ti kayat mo agatanga kasi daam. Mapan ka makitsinda? Iso nga ro dadamdamagak no niya ti kayat mo asidaan. Diyay ko makarne ti baka, anak ko. Karne pa lang ti kayat mo, kat marigatan ka lang arudan nga ngalngal. Kat ang remay. Mapanak manin mangayon di tabantay. Ay, anusam ka din. Tadandani akon matay. Ala, inakarudan. Niblip-lipatan dya basket. Nakasabit di ta kusina. Awan pa'y gumatang kadagiti lakok, mate. Nagtumal nga rod itamare. Ay, awan pa'y buena mano. Imbag akan katawan anak mo abibiyagam. Siyak nga'y, problema manan ti balaw na nagiti anak ko amapan ag-eskwela inton bigat. Sagmamano na ito lakong nga bukadaw. 50 ti may sa kilo, manong. Naatapay mo. Mapinagngina. Ay, unay meten, di met pidil-pidilin, tamalulo, awan ton ti gumatang. Rik-rik na nga road no naloom. Naluom daytan, mabalinon akanan. Nagngina mo. Anyamat dayto yan nga aggatang. Kalpasan na pinidil-pidil na, pimanaw. Ay, saan ka nga agsubsublay? Makamalas ka mat. Ay na, orela ti malyaw idinangag na ti imbagam. Ay, makaparurod. Nalulon dagito'y lakok nga abukado. Saan dan agatangan? Dilpen, naluto ka din, Jay Sidaan. Saan pa'y nanang? Dandanin. Ay, nagbayag matan na maangar. Mabisina kaon. Mangan ka pa'y lang, di ta ginatang kong abukadaw. Anya, mat dayto'y ginatang mo nga abokado. Ay, apay ayan nanang. Inigas, mat. Kita amaw. Ay, wal. Nagmayat girwar na. Inigas mo't gayam ti unag na. Ay, dim amaw ti agpalingkay. No napigsa akpay ko ma. Siya ko ti agpalingkay. Ijayak lako man imo na nga aglaklakaw, agimatang. Mayat siguro gilako na nga abukado. Agawitan mare, awag mo lang gumatangan. Ay, anya pa'y ngay. Mabanog talang agtugtugaw dito nga wam gumatang. Kat ilakutan tuman na inton bigat. Hey, malas mo't dadya lalaki nga imay ng pidil-pidil ka na gito'y lakok nga abukado. Apay mo tanak ko nam dayta. Pulos mo't nga wan imay gimatang. Ay, agsublin to lang dadya lalaki. Jak ipalubos asagidan na dagiti lakok. Sika talaga Marta. Mairo pa am nga rod. May rupa tadakkel ti siding na timid na. Nasaya at ano mairo pa am? No saan ko maatim malyaw, jak ko mamay rupaan. Hindi nasaya at nga rod atim malyaw. Wala, tanangag na gayam timbaga. Dilpen! Apay ayan nanang. Nga tirabi mangririing ka. Ay, matayaksan, Dilpen. Matay ka manan. Namin anon nga imbagam dayta. Bariknak nga urayan nak ni tatang mo ijay langit. Mabisin ka lang manan. Kastamot no mabisin ka. Aya, Anya ti kayat mo aya?
Ay, jay karne ti baka, naanger ngatan. Kuna kun ket mabisin ka manag. Ala, mabit lang tayo nakitaan no naangeran. Kaya't ko ti agdigaw, baraw. Naibus mo madati sa nga malukong adigo na nang. Naimas gayam jay digo ti karnit baka. Pimigsakan. Makapapigsa day tadigo. Anya ti panagrik na ngay. Naawan metan jay panagrik nak amat matayak. Kunak nga ken kaabisin mo la dayta. Dilpen. Bakit akon? Kaano ka aya ang mga asawa? Dahil tamanan ti damdamagam. Kaya't ko pa'y makita dya asawa, sakbay matayak. Awan nga ron ti makita ka babae, mabalin kong asawaan. Napili kan samot nga main. Tilay bagbagayo manan. No matayak nga awan pa'y asawam. Asino nga iti kanwam dito'y balay. Ang laklakay kalataka day nakasta. Nay, saan mo tan aprutas day talakong, Mari Marta? Ay, natengmet ita. Naperdi nga min dagiti lakok aprutas. Ay, nagsayangan. Nang runa adya abokado a pinidil-pidil day dya alalaki idi na minsan. Nalungtot da si ka. Narigat gayam no mapidil-pidil iti lalaki ti abukado niya. Malungtot siya. Good one. Barang malako amin dagito'y lakok anateng ita. Ne, ada ka dilakom nga utong. Wen, uray nangina, ingkidemak at igimatang, taadaw ti agdamdamag. Tay kunada nga ruden, naimas tinateng no nangina. Kitisua. Mala, aglako akpay. Ay, dito, utong, gumatang kayon. Kapuros da ita, nasamit. Tapno saan ka manan nga agkapsot, mapanak manan agpalingkay. Ay, Juan, tanay, kaslamang mangag ka nga ay ayabanak ni tatang mawiji langit. Di mo dangdangganan, ano kasta nanang? Eh, no maminsan nga men, kaslapay payapayan na. Di mo ba't pampansinan, No nga'y kalbitan na kaon, anyagay ti aramidag. Ni naganaya. Mapasamak ayamot na ita. Sige, inako nagpalingkay. Amaw, tigatagan na si daan. Imbagam mo tayo napakbad ti kayat mau. Pakbat nga ano ti utong ken kamatis na ti kayat kaw. Mari Marta, pangaasim ta di mo ilaklako day ta nabati nga utong alakom tagatangk day ta. Nagbiling agpay so day ti utong alakok ita. Kunak tumad kan ka, naimas no nangina. Saan mamano rin na utong mau? Sika? Anya asyak? Sika dyan ang pidil-pidil itilakok ng abokado ide. Basol ko day jay? Tanalungtot amin dagiti abokado. Anya ko matibibiyang ka. Day ta utong mo ti damdamagak no sagmamanaw. Saan ko nga ilakokin ka dayta? Naka-reserve ko na, kumare. Wan, dayta tipod now. Naka-reserve. Gatangak mo tan Naka-reserve nga raw. Nagpintas ka pa'y. Di mo kit din kayat nga ilako ka niya. Anya? Nag-cute man na kita dimples mo. Dimples? Nene, awan mo tiyang mo ka dimples ko
Ay, pimple siguro, ti kahit nasawan. Aywan gayam, pimples. Ah, adakyot aya pimples. Cute nga ro, di ti panagkitak. Maibagay, di tarupa. Ne, sa balin samutan ti mapaspasama ka. Agin inaram kayong samutan. Ited mo ba namin kanyak jay utaog? Tayso ti kayat ko asidaan ita. Naita na nang. Uray nakangingina, inkarigata ka ginatang parakin ka. Wala, tapno na pigsa aklata ka na yawn. Katwa na, isa kaadwam ti mangan. Kaya't ko ti pumigsa, tapno mauray ko pa iti panagkasarmaw. Naita ka man. Awan to pa GF ko, kasarada ko saan. Kitanya ngay ti papananda, no saan akasar. Sige, mapan kun to man sumlian jay aglaklakoy tinateng kan prutas iji palengke. Tamak ki ammu akman kan kuana. Pasensya kan Jak meten na reserba ja utong nga paraken ka. Mas daawak man kan ka. Apa nga inlako mi ti dadya lalaki? Wan nga rod, wapay met Manulaang mo ti pinaggatang na. Inted mo adagos idimbaga na abagay mo dagita pimples mo. Ano ak nga tangag payso ide? Kat, amangan mat isun ti soulmate mo. Jak tupay amam mo tinagan na. Kan sanak mo't nga amam mo. Kat barang nagsublimanan kat makiam-am mo kan ka. Tilpen, anak ko. Kaano ka man na mapanmakitsenda? Anya man ang tipagatang mo na nang. Makapangpanganak nga ron iti saba. Saba? Anya saba? Diyay nalooma. Diyay mabalin ko maakanan. Inton bigat pala nga mapanak agpalingkay. Ay na. Marigatan ak manen nga umangas. Dainta ka man ako nakon. Agdrama ka man ang nanang. Sa balaang mat, di nakpay may gatangan. Ala na, mapan ako ni gatangan. Daytoy lakatan, 60 ti may sa kilo. Daytoy matlatundan nga ati dog, 50 ti may sa kilo. Ay kat jati dugan at igatangag. Naloom nga tan. Aywan, naloom dayta, uray kitaam, oh. Jak kayatin na pidilan. Tamangan no agungat kan tumanan. Basta gatangam lakit di manong... Delpin, tinagan ka. Baro akpay. Ay, martamat tinagan ko. Balasang akpay mat. Nay, nagmayatan. Agpadata single. Ay, wan nga rod. Mabalin ka deting mapanagpasari di balayo inton Rabi Marta. Ay, adalataken ka Sa dinaw ti balayaw. Ijay tuktok ti bantay. Kabailam ka de ti umuli. Ay katwa na. Day talagayam. Paraken ka. Ulyag uray kangatwan abantay. Apay, anya ti tangtangada, manakaw. Day tangarot bantay. Taapay.
At dagayang balasang agnanaod dita. Balasang, nakaamamwam, At na amok a balasang nanang. nagngatumutan di tayanda. Anusak apasyar nanang. Kayat mo asawan, mga sawa kan anak ko. Kaya't mao nanang. Ay katuan na. Hindi pa'y kumaa. Inuray mo pa'y laan asurok akwarentam. Mala, ingkan umulay di tabantay. Gumatang kayo mutanay tilakok. Labsa-labsan nyo matlatan. Dumagas kayo kat gumatang kayo. Gumatang kami man iti sibuyas kan bawang alakom. Marta? Apay nga ita ka lang. Kan, adamat ka duwam. Ay, iso ni Dilpen. Malagip mo? Katuan, isunsama din ang pidil-pidil itilakong nga abukado ide. Agkasar kami. Anya? Ay, ang bitmot nan? Saan minapabayagan ta nataengan kami? Iso nga umay kami gumatang iti Ricardo para inton agkasar kami. Ah, talagang agkasar kayon. Nalaing kami namang pidil-pidil ni Dilpen. Ti kaya't nasawan, nalaing nga agarem. Ay, kat isumat. Anya lakit din, ala. Sige, libre day ta sibuyas kan bawang agatangan nyo kuma. Ay, wan tamaysa kan to aninang May. Ala, congrats nga rod, iti panagkasaryo. Marta, kan Delpen. Kanya ko ng paray. Mapantayo ag-relax. Sintom malam. Huwag ko mapare, makaumay ka. Ay, kawan na. Apay di na sa angay, oh. Amangan kit di mat nagugot ni bakit mo. Sige, di mo, paray. Amumlata mo, ni bagag puti style ko no mapanag iti pag-iinuman. Amuklat at limitasyon ko, paray, oh. Alang arot man ta mapantayon ton malam. Adda na diskubrik akabarbaro abar apapanantayaw. Ah, nay. Adda man ang kabarbaro na diskubrim abar, wano na diskubrim achayks. Si kakit di mat pare. Amang ano damakangag, narigatan. Puno timbaga. Huwag pare. Adda na amok at chicks ijay. Jen tinagan na. Ubing pa kan napintas. Ay nga, sika talaga, paray. Dahil tan samit, hindi sa kimaw, asaan na may kat. Ang laki, day. Mahilig ti chicks to. Apay, nagpakada ka pa lang kanin bakit mo pare? Ay, kauuna paray. Nagpakada akong tamnuan muna. Kun saan na ngururayan inton rabe ay. May bagman pare, ta saan nga gunget ni bakit mo no kasta nagpakada ka ket siyat ti papanam. Saan mo paray? Basta mok ti limitasyon ko ako nak. Kun kang runaan na. No inom laeng. Awan na yun na checks kas kadaan niya dita. Sa bagay mo't ket di ah. Kitsi ka ngay paray. Pagpakada ka maakin ni baka mo kamay. Oo, makapakpakada mo. Uray awan. Anya? Sigurado nga min ano ibagak ang mapantayo uminom. Ay, nagadaw ang ngaw-ngaw ti mangagaw. Sika talaga paray. Ang mga namo ngamin ni baka mo ti style mau. No sika ti mapan iti inuman. Inayo mo mga ngamin ti agbabaay. Inayo mo pa iti bakla. Unay kay. Ay, nayon na mo tan pare. Iso mo lang kasta ni baka mo paray. Saan ka na mas daw? Hi Jen, kumusta? Hello, Manong Borsyo. Naimbag ta nakaumay kayo. Kalkalpas lang ti trabaho may. Isa, kaumay mi lang. Medyo naladaw kami, at least, imay kami lata. Wan Gayam, iso ni Anton, barkada. hello, Manong. Naimbag nga oras mo. Kasta magking ka, ading balasang. Aywan gaya.
adaman sa ludsudag kan ka? Pudno ka di nga awan pa'y asawa ni Manong Borsyo? Ha? Naku na nangamin kanyak, single ka no? Anya? Ay ka iso ti salud-suda maaday. Sana siya? Sige, di mo pare. Di kasi nung batan ti saludsod ni Jin itay ka. Ha? Kaya anya, iti kaya mo nga isong bakaw. Imbagam ko mga awan asawak Ha? Imbagam ko mga baruak pa Anya laki din. Anya? Sige talaga, pare. Tapno lang maalam tirig na tibalasa nga kursunada. Nasagampay nga agulbog ka. Ay, anya laki din nga. Saan makaakasta? Kas na santabat nga kumpare nga. Saan ang balay? Tatsang kwa sinumbatan. Ano sinong batak? Ti saludsod na. Kaya naibagak nga dasawa may. Ilikado kan. Ang mga nodadala nga kurain na. Sika talaga. Ala, agawin ka din. Sigurado nga urayin ti asawam. Agawin na kumatay. Nagan ang nagkaparay. Ewan pare. Agan anada ka talaga para kan Jen na chicks ko. Ha? Naimbag man ta nakariing kapaylaang si Kabursyo. Ay, si kakit di mo't bakit? Kunaklakit din no ilaylayon mon. Alas 3 iti malam ngam kaririing mo paylaang. Di kakit agyaman, ta nakariingak pa Ay, Diyos mio Marimar. Anya ngay kumati pagyamanak mat. Namnamaang nga agyamanak tan nakariing ti asawak amam martag. Uray awan Borsyo. Anya? Itatana usawan kan. Anya paylaang ti aramidem ngay. Ingka man agsapulan na iti pakino ma'am. Anya mang sapol iti pakiinuman ngay bagbagam mo't. No kayat ko ti uminom aklata, ta damat kwartak. Anya lakit din. Anya? Mabit lang tinakagdigos. Intun madamdama, inakman uminuman, no day tati ko nam. Anya lakit din, no day. Ne, kaririing mo paylaang umanisam kan kumanatawa ka. Ni, inakaran na kan samot ni Borsyo iti kinaadda bulilikong na numaminsan. Ha? Ay, pakawanam. Si kakit di mo. Bakit? Adala kami nalagip ko kay di rabi ay. Ana ibagan di Borosyaw. Iyay bar. Ana pa namin naginuman. Anya? Kat, anya dayta? Ada kami ti balasang. A kursunada na iyay bar. Ana pa namay. Salsalod-sudan iyay balasang. No, dasawa na. Kuna namutin na baro ka now. Naglukon. Iyay Borosyaw. Anya? Kaya't naasawan. Saan na nga ikarkari nga asawa ni Ludeng? Anya lakit din? Ay, yaman amoy ti daya lalaki. Iba ka na baraw. Tapno maala na tirig na iyay balasang. Ay, into lang at talaga ni Borsyo ti kinababaero na. Kita ama, ang mga nukundi katawa kamot kankwana ngam isumot lang ti aramidam. Ha? Ay, agan-anat ka kunak tumat Anton. Pulos man bakit? Amumut ng kanyak. Ore sa dino apar ti papanak. Kin ore aglaos ti balasang kang babakla dita. Jaksang wine. Pagkanano na kita ay. Pah, kaslapod no. Maamwakla nga damat aramidam akas iti aramidam ni Borsyo. Pagtalawan ka diti balay kunak tumat. Ha? Bakay? Nasaya at nagranata mutlaang kumare. Tapay kumare. Ada ka di bagam. Adala kahit kuman nga ibagakan ka. Tapno mabagbagaman mo ti asawam. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ibagak da ito kan ka. Tapno mabagbagaam. Saan ko nga ibaga? Tapno aga pa kayo Amangan kit dimat no siyak ngamin ti apaan kun guraam.
Si kakit dimot kumare. Anya aga po nga apaan ka. No lakit di ta pagsayaatan day ta panangibagam. Mariluling, bagbagaam nila kay mo. Tani, tunggal mapanda uminom itibar. Kanayon na kano nga ibaga nga awan asawa na. Single ka no. Anya? Dayta ti pudno kumare. Naibaga dayta nila kay ko. Kat na kunana kanyak, nga ibagak kanukan ka. Tapno mabagbaga amot laeng. Ti awanan ba in a lalaki? Kastagayam Kanayon ka no mare. Saan lang anila kay ko tinakaibaga iti dayta. Uray ni pari gando kat naibaga namot laeng. Anya? Tunggal mapan iti bar. No ada checks. Ni, agbalbalin mo tan a single. Nga oras iaasawa. Anya lakit de. Aba, imbagman tanalagip mo pa'y tinagawid si Kabursyo. Ay, papanak ko man sa anak nga gawin nga, Luding. Luding ka talaga. Ha! Nagapwam! Ijay manan paboritom abar apagin inuman, napan mo manan imbagbaga a single ka nga awan asawam, kasta ka de? Ha? Awanan ka itibain! Salbag ka! Alay ko, nagsakit mo ito, dakulap mo. Gusto ko mamata na. Feeling single ti awanan bain? Ngamdag iti putot mo? Di ka pa ida may gatangan iti agas da? Taipan mo mat amin ijabar apagin inumam ti kwarta amat matgadam? Anya? Tagayam Ala, sige. Itultuloy mo lang day tangaramid mo, Borsyo. Ti ag feeling single ijay inuman. Payman? Aywan gayam, inton bigatan ti kasangay ni Uncle Peter lakay. Wangag paiso niya. Kakasanong ngay. Nas ka na mapantayo Sigurado manen ngamin nga anda maibagbaga na dayjay no saan tayo amapan. Ay kung mapantayo nga rod, abakay. Ipasyarta mo lang, dagito ubay. Tanay, iti kinabayag na iyabraw. Nabayag asaan na anakit kita, dagiti anak ta. Wan, iso amasapa tayo amapan inton bigat. Wanggayang, awisin mo ani kumarim aluday, noong papanan na. Ha? Tapno makapasyar mo, saan ka nga dala ang iyabalay, damay sa stress lang, kanila kayo na. Aywan nga agpaiso niya. Wan man, awisak man ni Marilo din. Nagadun sa matantin na inom ko Kumare, nasobraham sa amot ng tinainom mo. Agawid tayo pa inton madamdam Kat agawid tayo lata. Anakan. Apayasaan mo nga inyam amo kanyak da ito'y kumarhen. Ha? Aywan gayam anya. Iso ni Luding Uncle, kumare. Hello, manong anatar. Honestly, you're so handsome. Apaw, naka-Inglesak pa yan ko naman, Georgia. Nagragsak kamot tayo nakasarsarita. Anda ka di asawa maon? Nabalo akon, manong anataer. Anya? Wan, manong. Dayta tipod no. Mano maten atawon tin na palabas manipod na baluak. Natayen ti asawak, manong. Natayen kunaktumay. Apaw, mayat man Luding. Nagawid ka anabartag. Ukisti sabam. Kat anya ko man nabarte ka nagawit. Ukis ti sabamat Anya?
Apay, si lang, ayan ti muna ti agbartag. Uhu! Adula amin nga among borosyo. Anya? Bitin kit di at inainom ko dya birthday an anapanan may kadak kumari ana. Naksapay gumatang iti arak Ay, agtal na ka man, Ludeng. Inkalat na maturugan. Saan? Agsubliak sa lagan ni Jay napanan mi itay. Adang amin amok agwapo alakay ka. Peter ka no tinagan na. Tiawanan bain. Oray lumakay. Saan amay libak ti kinatar na sika. Gwapo ko naktumat. Nabartik ka lang, Ludeng. Inkay turog na ita, pang-asim. Ngay, itay pa apa awit tayo nga manaisam ka pa kay. Madlaw alaplap damtag katawa. Dahil man nga min ako mari. Tapay ni kumaray. Idi na bartak. Ni, ibagbaga na mo tin nga awan ka no asawa na. Tinagalaspay. Naku na, naabalo ka na. Ha? Anya? Wan lakay. Naibaga na kit di akin ni Uncle Peter. Ay unay, nadyalo day. Nung nilakay natin mapanitibar, ibagbaga na kadagiti chicks na, single ka na. Ngam nun ibaga na mo, ibaga na mo abalaw. Ayan niya lagi day. Makapakatawa da nga agasawa. Ay, paimanta nga wag to man, ni pare Borosyaw. Alaman ta kita man nga road no anya mo ti reaksyon na. Anya lakit din, dagijay nga agasawa. Sumungsungadak pa lang, ilaylayat mumutan tiyang katawa paray. Ikatawa ki din nakastaw. Anya? Mga mga milibaga mo paray. Ha? Tapay ni Ludeng paray. Hindi namin sa inawis ni baka kung ni baka mo iti birthday ni Uncle mi Peter. Ay nabartak siya. Nga raw, kastaon na bartek na iti nakaawid kayo. Di matingay na ramin na iyay. Ibagbaga na mo nga awang kano asawa na. Balo ka nun, paray. Anya? Imbaga na ita. Kaway, hindi nagamamura ka ng Uncle Peter. Ibagbaga na balo ka nun. Nabayag ka nun, ang natay ta asawa na. Iso mabaling ka nun man ang nagpaaraw.Ag-aasam man, paray. Tiyawanan pa ina Ludeng. Payman, Ah. nag-aawid ak paybit paray. Rugyan niyo, di agpalitada. Ha? Nagawid ka? Tapno umay mula ang saludsudan no podno ti imbaga ti kumparim ken ka, Borosyo? Ketwain. Apay, anya aga po amapan mo ibagbaga ijayan ti pasken, awan asawam, ken balo kan. Awaran kay ti bae na babae ka. Ne, tama kaunget ka? Apay, no si ka ti mapmapan itibar, ket ibagbagam kadag iti chicks mo a single ka nga awan asawam, adda ka dinangeg mo kanya, ha? Agtal na ka man, Borosyo, no di mo kayat apatayabag day tamuging mo. Awan bibiyang mo no ibagak abalo akon. Tadi kamat pakibibiyangan, idi mapan mo imbagbaga a single ka. Nga awan asawam. Ay, nagganasan. Ay, bakit? Ay, saan nakabakit-bakitan? Kunak, tapatayabag day tabanga-bangam. Ha? Ay, makaungot kamat lagayam, no siyak ti mangibaga abalo akon. Ngam no si kamat ti mangibaga a single ka, ayos laan. Quit stand, Borosyo. Ay, niya lakit din. Ito'y lang gayang tiayan mo, anak ka. Anak lakit din, no rimwar ka. Sa dino kumangay ti daduma apapanak ket matutudumat nga rod tatang. Aglablaba ka manayin kat saan pa'y anamagaan na itin labami dinapalabas nga aldaw. Ay nalakit din ni tatang. Kapilitan saan mat amabalin abaybay aklatan nga agbuot dita. Wan angam saan to amamagaan da ita. Napigsapay lang titudaw.
Sakit awan ti spinner wano dryer tayaw. Sana bali tatang. Nalawa mo ti inaramid yung apag-isalapayak. Maanginan to. Wen ang... Ay na tatang, no sa anak nga aglaba, awanin Awanin ti isuot tayo. Sige. Si kamanlangan ti makamaw. Ay nalakit din ti kastoy. Madimanan ti mood mo bakay. Apay akas tamanan ti langam. Di mo tan maidrawing. Masikuranan ko lakay. Anya ti pakasikura maya. Kasano mo ngamin? Manung aldawon ang nakahanger dagit na abado. Hindi mo tin mamagaan. Gagangay na ata matutudo kat nga raw. Anya pa'y ti maisuot ita. Talo alawasan a diretso ti tudo na. Dahita nga raw. Sapay awan laundry shop dito lugar tayo. Ita man no adda masingir mo. Gumatang ka iti spinner wano dryer. Tapno saan tayo nga agparikot no kastoy ang matutudo. Uwan bakit? Di ka matanagan. Yornungak dahita. Ada na panunot ko, nanang. Anya day taan na panunot mo, noy may anak ka. Ado dagiti kalugaran tayo nga awanan spinner. Anya nga tano pagbalinan tayo ang negosyo ti dryer tayo, nanang. Ay wala anak ka. Mayat day taan na panunot mo. Nang runa ita matutudaw. Ang manungay nga tati singiran ta, nanang. Per kilo lata numano ti rate ti daduma. Di isumot ti singir manakaw. Agsalud-sudak pa nga muna iti kumarik nga adda ti laundry shop na iti sentro, nanang. Diyak ngamin kabisado. Ang mga nubastag presyo kat ibagada nga overpricing. Mabalin lata mo, tanakaw. Isupay mo't ano adda maurnong mo. Nek, ada kayang dryer yaw marinoy may. Kagat-gatang milaang dayta a dryer, pare. Mayat dahita ang negosyo. Nang runa ita ang matutudo. Wan nga rod, amangan ko nakno kayat ni Marie Glory ti agpa-dryer. Mano nga aldawon nga agtudtudo. Sigurado na urnong mo natin murang yaw. Uwan isumat ti parikot ti kumarim. Awan mat ngamin ti dryer may. Kapan ko na ta iyumay na ta i-dryer tayo. Nalakalaang mo ti singer ko. Ay, sige. Ibagak to kun bagat ko. Ado nga min na dyan. Diyad duma. Laban na pala di na palabas sa lawas. Ngaging gay takad saan pa na magaan. Talaga narigat ang mamagaan ti bado ita. Uwan nga ron. Naimbaglangan ata da dryer yo ang mabalin na pakiusaran may. Sana na masapol ang mapan kami pa iji sentro tapno agpalondre. Kung ti solusyon iti parikot mo, Glory bakay. Gimatang ka iti spinner, ang katon? Saan pa ay? Saan madgayam? Kat, anya a solusyon nga rod ta ibagbagam. At the dryer da marinoy may. Ipapaabang da? Saan? Per kilo. Itulod mo nagitibado tayo ijay, ta ipadryer mo. Nalakalang ti per kilo. Nagadutibado tayo. Kan may isa, nadagsan ang mabagkat. Nang runa ka nga basa. O di tulungan ka. Saanon? Kasaritak laangan ni Marinoy me. Tati dryer na laangan ti mapan mo buludan. Iso ti abangan tayo. Hello, Marinoy me. Abay ka di, Mare. Nakaawag ka mat. Nadamag ko nga da dryer yung Mare. Mabalin abuludan. Ha? Yag mo dagiti badoy diti balay, ta siya kung ti mangi dryer, Mare. Saglalakalaang mo ti per kilo. Ikayat ko asawan kat ti dryer yu ti abangan mi, Mare. Mapan ko ipaalakin nila kay ko inton madamdama. Ay, pasensya kan, Mare. Ngam saan ang mabalin nga ipabulod mi ti dryer mi. Ado nga mintibado mi, Mare. Nadagsan ang mabagkat.
Sapay matutudo. Saan ko nga ipapaabang ti dryer mi, mare? Pasensya ka na, ang mga numadadaal kit di. No kaya't yu ti maki-dryer, umay kayo langan di ti balay mi. Anya lakit din. Di ka mo't makaaw-awat, mare. Makapadismaya ka. Nadagsan nga rod ti bado, may. Di ka makaaw-awat, mag. Anya? Saan ang mabalin nga laan nyo ti dryer? Tada ti nakapila nga i-dryer mi, mare. Hay, saan kami nga agpa-dryer? Ukam lang ta dryer mo. Di ka agkasta-kasta. Taamom nga awan ti permit mo. Ipulong kan tupay kadagiti masagnan. Ay, kung naman maki-dryer kay ti kumaren, Glory, anak, Ay, saanan anatuloy tatang? apay ngay. Sapay napigsaman ang titudo na. Asano nga ruda na mamagaan ang itibado tayo no kasta. Makapadismaya mo nga min tatang. Ikaw na nila kayo mo kat saan mo't anangin at isingsingiran ti kumaren. Win angam nagado ti bado tayo. Mabanugak lakit di amang bagkat. May mayat no ti dryer da ti mabulod. Ta isulaang ti mabagkat. Nakitak iti post na kat basit mo ti dryer da. Nalaklak ako madayjay ang mabagkat. Ngam di namit kayat nga iso ti maabangan. Anya lakit day na anak kaw. No di na kayat, di sikat ti mapanijay. Hay, saan ang tatang? Rupat kwarta mo't da a babae. Dakdakal siguro ti income na no per kilo. Iso adi na kayat nga ipaabang jay dryer da. Amaw manakaw. Saan nga umanay day ta apakaupayam. Basta siyak na dismaya akong tatang. Da kayo no kayat yu ti agpa-dryer kadakwada. Di mapan kayo lang. Itulod yu magdagiti bado yu. Anya lakit day. Kapula ang iti dryer, kastamutan ti ibagbagam. Di ko nam kanya kat agpa-dryer da Glory. Apay nga awan pa ilaang ngay. Sana matuloy, nanang. Na, apay ngay. Saanan ata sa bali mo ti kayat na. Kasano asabali ti kayat na. Ti kayat na kat buludon da day ta dryer ngam jak imanugot. Kat day ta tinakadismayaan na. Aywan, nanang. Jak man lang kahit nga agpasyar-pasyar day ta a dryer. Tanariga ta no madadaal. Ay katwa na anak ko, di mo mat mabantayan. May mayat no isudalat ti umay agpa-dryer dito'y balay. Isumot lang ti kunak, nanang. At least sigurado a safety ti dryer tayo. Apayan, Glory. Unak man yung pa-dryer mo na kita amadaw. Nabasalat tamad. Sa anak-anapan lakay. Ita niya aga po. Bay amdagi ta abado dita. Mamagaan tulat na. Ay, manong aldawon na ita anay hanger. Umangot ton ara kita. Agin tumot siguro. Alanganin nga rod bakit. Di ka makaawat. Sikat mapan iti ayan danoy mi. Kitaam laang tadi mo iramraman apaki-dryer dagiti badok. Nani, anya man ang tinakaupayam. Saan mat nga rod makaaw-awat dagi a babae? Tilaang mat pagkwartaan na ti amuna. Nalaklak ako matitrabaho no jay dryer dati buluden tayo. Saan tayo nga agbagkat itinabasa abado? No di da kayat nga ipaabang ti dryer da, si kalatan ati mapanijay. Ay saanin? Makapadismaya launay mo't. Kasta ti ugal yan da dya ano'y mikot. Awan mo't permit ti negosyo da a dryer. Anya laki din. No di mo kayat, siya ko ti mapan. Ipa-dryer ko ti bado mi ka ni tatang. Ay kumapang ka lang, ano mapan ka? Anya kumaita. Mari Noemi, mare, Oh, sigamot gayang pare, apay. ipa-dryer ko man to bado mi, mare. Unak man no sana kayat ni Mari Glory ti agpa-dryer. Nasakit ngamin tinakam na kanyakat. Bado mi lang ka ni tatang ti pa-dryer ko.
Kasta? Nakamoy kita dya kumarin. Saan la napagustuhan, malakamot na mapupay. Gapo lang iti dryer, kumkumpurm iti bagbagana. Day tamot la ti jacket iti kumarik no daduma. May samot adi makawawat. Ang adamot na akin ko na day ta. Ala, muto yun day ta ipa-dryer mo. Anya nga oras ang malpas nga ta? Dapat tinakapila. Iso nga inton alas 3 siguro. O sige, iranak tumanan ti rumwarinton malam no sumardang titudo na. Dapat i-dryer yun nanang. Badon samot da agaton day ta anak ka. Kunak man no saan akayat ti kumarem ti agpa-dryer. Talaga asaan nanang. Bado da pari agaton kan tataduming laang daytoy. Ano san nyo pa'y laang ananang? Saan pa'y ngamin anal pastier aramidak? Tulungan kay tulaangan inton madamdama. Okay laang anak ko. Saan mo't anarigat unay ti trabaho? Naikilom ka din da kita. Nalpasan nanang. Kitaan nyo laang tadiyo paglalaukan. Ang mga no agsisinukat dagiti bado dagiti customer tayo. Wan anak ko. Siya akong ti makaamo. Ay, napiksa man ang titudo na. Ay maglangan at nakadano nak niti balay sakbay ang nagtudaw. Wan nga ron tatang. Na, day talat na ti badaw. Agsukat ka man mo't anak kaw. Ni tatang mo. Ti kawas ko pa ilaang mo tinadlaw na. Wan ata badong pay lang day tay di napalabas nga aldaw. Awan nga rodan ti maisuot ko tatang. Apay nga min ayan ipadrayer mo mo't nang iti badong iti gayem mau. Ay, saan ang tatang? Ibabam nga min ati pride mau. Gapo lang iti dryer. Anya lakit din ni tatang. Jak nga rod kayat nga ipa-dryer dagita abado. Basta nga runan. Ano sam, ti saan nga agsukat iti manong nga aldaw. Nay. Kita ang mga nagreklamo nila kay mau. Si kadumot lang tagparikot no ko ha. Bakit? Agsukat ka man mag... Anya lakit din agaton. Di ka mo't makaawawat. Di mo nakita dagiti badok anak kahangar. Idi pa'y may sangal daw ana magaantim padrayer mi kani tatang. No impadrayer mo ra kita badom, di adda kumamot may suot mo. Ay, awanan. Makabulan na ito atudo na. Ipa-dryer kunto ijay sentro no adda pagpasentroak. O na yun, bakit? Bagkatam na kita, kat nabasamot nga raon. Maan ano nga min ay ti pride mo. Saan nagaputa di ka napagustuhan akat maupay ka mutan. Hay, kunamlan asino mga amin day taanoy mi. Awan met nga rod ti permit ti negosyo na. Permit pa lang ti birukam. Di ka kidyagyaman, tanda pakiusaran tayaw. Itapay laang, ibaga kaun bakit? Sabalin ti payud mo. Iso apang asim, agpulas kamutang. Rumwarak di tatang. Sa di daw ti papanam si kagluray. Mapan ko ipa-dryer dagiti badok. Nasayaan magtaan na panunot mo na ita, anak. Agreklamo mo't nga minon nila kay ko tatang. Sakto pa'y nga amam agap. Nilakay mo kitlain ti saan. Alawanan tatang. Agrubwat akon. Tamangan no anya pa'y ti papanan ti saritaan. Mabagkat mo na kita. Subyak to anti daduma.
Hindi kay rumuaran, tamangan no maarbisan kayo. Narigat no da kayo tang sakit. Sapay may sa kayo mo't asensitibo. Sa dino tinapanan ti asawak tatang. Lapan itayan ti kumarin na anak. Apay ijay tatang. Mapan na ipadrayer dagiti bado na. Nasayat mo't ata napanunot na dayta. Napilitan lang awanan may suot na. Amang ano bumayag pa iti monsaon. No maminsan mo't ngamin ni Glory. Nalaka amang upay. Nakunampay anak ko. Ang tinapatag, nagpakumbabamot lang. Naimbaga bigat mo, Mari Noemi. Anyat masapul mo, Mare. Kan, anya dito binagkat mo. Badok, Mari. Ipadryer ko kuma, nung okay lang kan ka, ah? Okay lang, Mare. Ala, yag mo ta ikilo tapay. Mare, pasensya kan kadagiti na isawsawang ko iti kalabas. Okay lang, Mare. Anya lakit din aya. Sigurado ka, Mare? Saan ang nasakit tinakam mo kanya? Okay lang, Mare. Maawatan ka. Saan mo't nga umno arason day ta dryer tapno guraan ka iti kastaunay. Apay nga talangan nagawid ka, bakit? Ta inuray ko pa'y tibadok nga impadryer ko. Nagpigsama nga mintitudo na itay. Iso nga inuray ko asim mardeng. Okay, namagaan mo't lang, nagitiba daw. Alakay. At damot lang ang isuot ko. No, di na palabas nga daw kumapay nga yung padrayer mo, di mayat ko ma. Huston lakay. Di mon ipalagip ti bidot ko. Nakaamiris akon. Ken napagsaritaan mi metlangan ken Marinoy mi ti parikot iti nagbaitan mi. Nasaya at kami manin iti kumarek lakay. Nasayaat mo't nga rod no kasta, bakit? No maminsan ngamin, maawatam ko man ni kumarem. Di mo ipilit ti kayat mo, kan di ka kumamaupupay no di na ka mapagustuhan. Lakay. Saanin ang maulit? Talaga akang malit day dyan. Speaking of pasarabaw, kaano nga tamanan nga agpawit ni Isadora? Ay, wanan niya. Hindi pa'y napalabas at tawon tinao di ang nagpawitan na, nana. Nga raw. Manmanulang ang agpawit ita. Saan akas idinabiit pa ijay abraw. Mamin anaw iti makatawan no pawait. Mamin ano mat iti makatawan na makaramanda tao iti chocolate. At dapay na yun na nga imported asabon kandilata, nana. Nga raw. Naibusan tay inted na iday. Pawit ko mamanang. Wan nga rod, nana. Di yo tineksan. Mano abula na nga awan damag ko may papankan kwa na. Oray siyak nga rod, nana. Saan ko mo nga inchachat? Tano kasta ako musta ak? Istoryaan na mo't amin ang mapaspasamak kan kwa na jabrod. Ay, naku nampay. Kasla ipalpalastog na pa yun no daduman. Ni Isadora man nga OFW ti pagsarsaritaan nyo kin nanalani itay. Bakit? Napagsaritaan mila ang tanabayag mo tan asan ang nagpawpawit. Ipadlaw yung mo't aday tamang namnama iti pasarabo ti kumari yung OFW ti pagalistuan nyo, bakit? Kat siyempre pagsayaatan day ta. Di yun to pa'y maramid ako mustain. Talaga asaan ata mo mi abisi. Nangagkaw tinagsaritaan nyo kin nanalani itay. No daman nangag mo, aguli yung makalatan, tapno awan gulo, Andres, ang lakit din. Hello, Isadora, bakit? Kumusta kayong di talakay? Nasayaat kami mo't kan tatang. Sika nga'y, kaano ti panagawid mo? Malpas ti kontratak inton sumaruno abulan.
Saan ako nga agsubli ditoy? No kasta, agforgod ka nga rodo niti Pilipinas. Bakit? Unla kay, makabannog mo't lang tagtrabaho dito abroad. At damot tin urnong ta, nalpas mo't tin tibalay ta. Una, okay lang no agawid ka. Agbyag tayo lata nga oray di ka agabroad. Unala kay, ay, ni tatangay, adda ka didita, mabalin akasarita. Adda na panan na, bakit? Agteksak tulangan kan kanong sumangpet tapno makapagsarita kayo mo. Imawag ni Isadora itay awan kayo, tatang. Anya timbaga na ka, Charlay. Malpasan ti kontrata na ito nung sumaron na abulan. Awan kanumot ng ti plano nang agsubli ija abroad. Ay kahit nasaya at ano kasta. Makadwata mo't laang ti anak kaw. Wan nga raw tatang. Narigat mo't laang no trabaho ti aramiden na ija abroad. No trabaho na akanayon ti pampanunutan na. Makabannog ka no nga raw tatang. Isa husto laang no agaway. Uray saan nga agabrod kat mangan tayo latamad. Ang damot di garden na pagbiyagan tayo. Uwan atatang. Un gayam. Pakipawit mo to maninton bigat ti basit natin nga naapit ka. Nangikargaan niyaw. Adda iti waiting shade. Do asa ko na jay. Isupay amay gatang iti bagas. Malagip mo ka sarsaritaan tayo dinapalabas nga aldaw, Erika. Anya apagsarsaritaan ta na. Ado mo tinagsaritaan ta ngamin, dinapalabas nga aldaw. Ti may papankan Isadora. Apay ni Isadora. Nadamag ko nga agawid kanong dito'y Pilipinas. Agforgud kanumutag. Asino, tinakadamagan niyo? Ti kaarubada. Na, sigurado kayo, a reliable source mo't laang day tanana. Wun, karubada nga ruday jay. I-confirm ko pa nga umuna kang tatang na. Ang mga numang namnamatay ti pasarabok at fake news mo't gayam ti panagawid na. Sigay, i-update naktua no anya ti ibagan hitatang na. Wan na. Da kayo ti umuna apang ibagaak no kasanaw. Pudno ka di nga agawid ni Mari Isadora inton umay abulan, tata? Way, agpurgod kanumot ten dito lugar tayo. Di saan gaya man nga agsubri di abroad? Saanin Apaya nasa lunsod mo. Awan mo't kiti, tata. Kaya't kula amaamuan. Nabayag mo't ngamin asaan kami anang kit-kita. Hello, Isadora, anak ko. Kumusta kayon, tatang? Pasensya kayon ano itala ang anak kaawaga. Ado nga minti pa kakumikumak dito eh. Okay lang, anak ko. Ay, adaman sa lunsudakan ka. Anya day tatang? Kateks mo ka rin nagti kumarem nga agingga ita. No damari Erika kananalani ti dakdakamatin nyo. Nabayagan asaan tatang? Di da matreplyan ti text ko kadakwada. Nabayag nga mina nga awaninted mo apasarabaw para kadakwada. Anya ti kunayo tatang? Noan niya tinangag mo. Isunay jayan, anak ko. No, ada kwarta di ka unay gumatgatang iti pasarabaw. Idulin mo kitday tapno ada gastusin yaw. Un tatang, kasta talaga ti plano. Last day to yun asweldo, isong agtipidak matan. Wala. Sa nabalay ta, adamot na itid mo kadakwadan, hindi nabiit ka pa iti sa abroad. Maawatan damot siguro, no awan maitid mo ita. Da kayo ngay tatang, at day pagatang yo. Ay, sana na masapol nga adda pasarabong kanya kanakaw. Umanayin kanyak ti presensya.
Anya nga itimbagan ni Isadora tatang. Nagsalod-saod no, anya ti kayat ka apasarabaw. Imbagayo kumaa, ta di manan unay aggat-gatang iti kumkumpurme. Uy, imbagakan ko ana, ano, ada kwarta na, idulin na lang ngayon. Amok ti ugali, dagiti ibilbilang na agayim na. Urasak tatang. Nangag ko at ti asawak ti pagsarsaritaan da nanalani kan Erika iti naminsan. Di dak siguro nakita. Isa nakapigpig sa tiniwat da. Uwan nga raw. Adamat mangmangag kao, agam agul uli makaklaan. Narigat yung sasaw no na duma. Pudno la unay tatang. Ang mga no panunutan ni Isadora apa ng dadaal laang. Awan, aguli magtayo pa'y laang. Dumteng to ti aldaw, amaduktalan natin may papanit ti dayta abana. Kumusta ti biyahin bakit? Okay lang, madlakay. Pasensyakan no di ka nasukon iti airport. Amumad. Awan pag-service mi kanitatang. Okay lang, lakay. Saan a big deal day ta kanya? Maawatan kayo kinitatang. Agyaman ako na bakit? Ang merienda tayo pa Ni, nangalaan nyo iti kamote, tatang. Ay, siyempre, mulak. Lalaki din. O sige, ramanan tayo man no napukray matlaan. Ay, una, napukray na tabakag. Isumot ikap kapimi ka ni tatang. Kunakon kat, da kayo ti masabat ko dito'y dalan nanalani. Nay, si kamagayam Isadora. Sa dino nga iti papanam. At dalamapan ko gatangan, nana. Kumusta kayon? Ay, ka nasaya at latamo ta. Pagtrab-trab ako nyo nga ita. Iti laundry shop ti kasinsin kaw. Ah, ni ngay Mari Erika. Ay, kat iti pwesto umot ani ipag na. Ay, mayat nga rod ano kasta nana. At damat gaya man trabaho yo. Isupay Ay, katuwa na. Malang raw, agpatuloy akaw. Sige, nana. Tagi-istorya tayo to no saan kayo abisi. Awan tinadamag yung may papankin ni Isadora, nana. Magsipod na gawid ngam awan pa'y man naawat ta. Naglinabasak pa iti paraangan da, ngam awan mutlat ta. Uray siya. Awan sa mo tinamnamaan ta pasarabaw. Wan nga ron, sayang mo. Nasabat ko di tadalan idi napalabas ngal daw. Kat awan mo't ibagbagana. No kasta, talaga nga ron nga awan na anana. Ihimot sa mo't tayo. Ngam di bale, man ano ko man, awan pasarabo ta. Sa bagay, kabailan tamat ti gumatang no kayat ta. Ay wana, isulaang ayat, ada kabailan na agumatang itikas jay. No kabailan na, kabailan tamat nana. Agpakada akong Erika. Amangan no agungot nila kay kaw no marabyana. Mabiit man laang nana. Apay kaday. Matuloy ka diti panagpalingki tayo tun sa badaw. Ay katwan na. Ibagata ka day kini Isadora. Apay lang. Kasano nga tangag paiso nana, ang mga numaamuan na nagkuyog ta, kat adama ibagana. Panunutin na. Ano niya ti kayat na panunutin? Anya kumayta. Sa bagay, awan to pa iti inted na apasarabo ta, idinagawin. Ay, naalalam, Erika.
Sa dino ti papanan nyo, nanalani? Na, ang lakit din. Nakita nakpailaan mo. Sa dino ti papanan nyo, kunak, nanalani? Ay, kwa, Isadora. Adalakad mi kin ni Erika. Makichinda kami ita. Apay adiyo imbaga kanyak ngay, nana. Ti amumi akit adupay ti abastuyaw. Ay kwa, mauray da ka din, nana. Ay, pasensya kan, ngam agur-uray ngaminan ni Erika ijay paradaan. Ay, kasta ka di, sayang mat. Pasensya ka na, inton sumarunulaan na sumurot ka. Sige, nana, bagaandak to, Anya ti ibaga, Mari Isadora. Adda ka din ni Mare Erika, pare Andres. Ay, dati natindaran da akasar. Duada, kin nanalanay. Apay, di ta kagayam intugot. Awan mat imbagbagada kanyak, pare. Diyak amo no apay, ngam kas lalik-likli, kandak matan. No maminsan, si kamo ti tapik da do. Anya? Jak amo, no pudno agayam ti pangibilbilangan da king ka. Ngamain, adda dagiti gundaway, asi ka ti pagsarsaritaan da. No pagbagak ni bakit kaw. Ako nga, No kasta, saan apod no agayam ti pangibilbilangan da kanyak? isudalaan ti makasungbat iti dayta sa ludsod mo. Nangro na pa ita, adda sakit tinakam da king ka. Tawan ka no naawat da, pasarabo, idinagawid ka. Anya? Dayta ti pudnaw. Asawak nga agpaiso ni Erika. Ngam jak kanunungan ti kasjay nga ugali na. Diretsyon kan, Mare Erika. Adda ka di masapol mo? Likliklikan nak ka di. Sipod na gawidak, di nakmat kinasarsarita. Numapan kayo makitsenda, di nakmat bagaan. Adda ka di dakas nga inaramid ko. Kinapudno na, saan kami akomportable no kasta akadwada ka? Pasensya kan? Nasakit ka di tinakam yo, idi awan na itid ko apasarabo yo, idi nagawidak. Ay basta, awan ti oras kung agpalawagkan ka. Panunutom latan no anyat kahit mo panunutan. Bisiak kita, isa pa nga asim man di ka kumamanaktak. Sika tinagipulong iti dayjay nga Isadora niya. Imbagak laang no niya ti pudno bakit. Chismoso ka matlaunay si ka, Andres. Una, tamakadlawin jay tao. Marik na alikliklikan yaw. Alangan may, nga gulbulak pa lang may. Imbagam amin anangag mo maipapankan kwa na. Wow, inimbagak amin. Anya lakit din. Di mo amo matiko na sikreto. No saan nyo akayat jay tao, idiritsuyo lang nga yung kwa na. Tapno ammo na may piman ti pagluglugaran na. No ta kayo nga tati adda iti sitwasyon na. Anya nga tamot ti marik na yaw. Anya laki din. Nagsakit unay tirik nagtata. Di kagsangit, anak ko. Saan mo kasapulan ti gaya makasjet ti galad na? Awan la tinaitad ko apasarabo da. Kastadan kanya. Oray di saan ka pa yan nagawid? Sikan ti pagsarsaritaan dagiti kumareng. Saan milangay magbagakin ka? Kayat miya si ka mismo ti makaduktal. No kasta, tilagayam ititad ko apasarabo ti kayat da. Amom, ti sungbat day ta saludsod mo, anak ka. Agam no sakti si ka, di kagladingay. Agyaman kakit di iti Diyos ta inikat na ti kakasya klase ti tao iti biyag mo. Saan agayam ti pangibilbilangan dakin ka, isa kasjay da. Kat di mo pabasulan ti bagay, anak ka.
Agkape ka bakit? Agyaman naklakay. Kumusta tirik nam? Aging gait na. Jak maklon lakay. At damo lang amin basol ko. Sa anak anang tad iti pasarabod ah. Di mo pabasulan ti bagim. Pudno tinaybaga ni tatangkin kay tay. Saan na pudno agayem ti pangibilbilangan dagita at tao ken ka. Kita Edi addait ited mo apasarabo da. Nagsayat da ken ka. Itatawanan maited mo. Imadayo damutan. Nasakit lata para kanyak lakay. May mayatan ti kasta bakit. At least ammom ti pudno. Ammom ti pagluglugaram. Di ka masayangan kadakwa na. Ta sipud pa'y ide. Tilang ipawpawit mo ti kayat da. Sa bagay, adda puntom lakay. May mayatan tag may maysa. Ngam ti maadda anak iti gayem akasta ti galad na.